sa templo aron sa pagampo. Ang usa, Pariseyo. Ug ang usa maniningil og buwis. Mitindog ang Pariseyo ug nagampo mahitungod sa iyang kaugalingon ug sama niini. Diyos ko, mapasalamaton ako kanimo nga dili ako sama sa uban nga mga tao, mga mangingilan, limbungan, babaero, ug dili usab ako sama ni anang maniningil og buwis. Kaduha ako magpuasa kada semana ug gihatag ko ang ikanapulo nga bahin sa tanan kong kinitaan. Ang maniningil og buwis nagtindog sa layo ug dili gani siya muhangad sa langit. Hinuon, gipukpok niya ang iyang dughan sa paghinulsol ug miingon, Diyos ko, kaluoy ako nga usa ka makasasala. Sa pagkatinuod, kining tawhana ug dili ang Pariseyo ang mipauli nga gipakamatarong sa Dios. Kay si bisan kinsa nga magpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos sa Dios. Apan, ang magpaubos sa iyang kaugalingon, ipataas.